Genesis chapter 37. Si Jose nga gibaligya sa iyang mga igsuon. Ug nagpuyo si Jacob sa yuta nga gipuy-an sa iyang amahan. Sa yuta sa Kanaan. 2. Kini mao ang mga kaliwatan ni Jacob. Si Jose sa may panuigon nga napulo og 7 ka tuig. Nagpasibsib siya og mga karnero uban sa iyang mga igsuon nga lalaki. Ug batan-on siya uban sa mga anak nga lalaki ni Bilha ug sa mga anak nga lalaki ni Zilpah nga mga asawa sa iyang amahan. Ug si Jose nagdala sa dautan nga taho ngadto sa iyang amahan mahitungod kanila. 3. Ug si Jose gihigugma ni Israel nga labaw sa tanan niya nga mga anak kay siya gianak sa iyang pagkatigulang. Ug iyang gibuhatan siya og usa ka sinina nga sa nagakalain-laing bulok. 4. Ug nakita sa iyang mga igsuon ang ilang amahan nahigugma kaniya labaw kay sa tanan niya nga mga igsuon. Ug sila nagdumot kaniya ug wala makahimo sa pagsulti kaniya sa makigdaiton gayod. 5. Ug si Jose nagdamgo og usa ka damgo ug gisugilon niya kini sa iyang mga igsuon ug milabi ang ilang pagdumot kaniya. 6. Ug siya miingon kanila, patalinghogi ninyo karon kining damgo nga akong gidamgo. 7. Kay ania karon nagabugkos kita og mga binangan sa kapatagan ug tan-awa ang akong binugkos mitindog ug mituy-od. Ang inyong mga binugkos ming-alirong ug mingyukbo kaniya sa akong binugkos. 8. Ug mingtubag kaniya ang mga igsuon. Magahari baday ikaw kanamo? Kung magaginoo ba di ay ikaw kanamo? Ug milabi pagayod ang ilang pagdumot kaniya tungod sa iyang mga damgo ug sa iyang mga pulong. 9. Ug nagdamgo pagayod siya og lain na usab nga damgo. Ug gisugilon niya kini sa iyang mga igsuon, ania karon nagdamgo ako og lain na usab nga damgo. Ug ania karon ang adlaw ug ang bulan ug ang napulo og usa ka bituon nang lubod kanako. 10. Ug kini gisugilon niya sa iyang amahan ug sa iyang mga igsuon, ug ang iyang amahan nagbadlong kaniya ug miingon kaniya, unsa ba nga damgoha kini nga imong gidamgo? Manganhi ba di ay kami, ako ug ang imong inahan ug ang imong mga igsuon sa pagluhod kanimo sa yuta? 11. Ug ang iyang mga igsuon nasina kaniya. Apan kini nga pulonga gitaguan sa hunahuna sa iyang amahan. 12. Ug ang iyang mga igsuon na nagpangadto sa pagpasibsib sa kahayupan sa ilang amahan sa Shechem. 13. Ug miingon si Israel kang Jose, wala ba magpasibsib ang imong mga igsuon sa mga karnero didto sa Shechem? Umari ka, ug suguon ko ikaw ngadto kanila ug sila mitubag kaniya. Ania ako. 14.
ug siya miingon kaniya, umadto ka karon, tan-awon mo kung maayo ba ang imong mga igsoon, o kung maayo ba ang kahayupan, ug balitaan mo ako. Niini gipaadto siya gikan sa walog sa Hebron, ug napaingon siya ngadto sa Sekem. 15. Ug hingkaplagan siya sa usa ka tawo, ug ania karon nagasalaag siya didto sa kapatagan. Ang tawo nangutana kaniya nga nagaingon, unsay ginapangita mo? 16. Og mitubag siya, nangita ako sa akong mga igsuon, ginapangalyupo ko kanimo nga suginlan mo ako kung diin nila pasibsiba ang panon. 17. Og miingon ang tawo, mingpahawa sila dinhi og hindunggan ko sila nga nag-ingon, mangadto kita sa Dotham. Ug si Jose misubay sa iyang maigsuon, ug sila hingkaplagan niya sa Dotham. 18. Apan siya hingkita nila didto sa halayo, ug sa wala pa siya moabot kanila, na nagsabot sila batok kaniya sa pagpatay kaniya. 19. Ug na nag-ingon ang usa ug usa kanila, ania karon nagapadulong nganhi kining hinamgo. 20. Busa moadto kita ug patyo nato siya ug ihulog nato siya sa usa ni anang mga gahong. Ug ingnon ta lamang unya, may usa ka mananap nga mapintas mitukog kaniya ug tan-awon ta kung unsa ang midangat sa iyang mga damgo. 21. Ug nakadungog niini si Ruben, ug siya giluwas niya sa ilang mga kamot nga nagaingon, dili siya pagpatyon. 22. Ug miingon kanila si Ruben, dili kamo magpatulo og dugo, ihulog siya niining gahong nga anaa sa kamingawan, apan ayaw ninyo pagbakyawa ang kamot batok kaniya. Kini ginaingnan niya sa pagluwas kaniya gikan sa ilang mga kamot aron sila ikabalik sa iyang amahan. 23. Ug nahitabo nga sa pag-abot ni Jose sa iyang mga igsuon nga gihubuan siya nila sa iyang sinina, sa sinina nga nagkalain-laing bulok nga iyang gisulob. 24. Ug siya gidakop ug siya gihulog nila sa gahong, apan ang gahong walay sulod kay kini walay tubig. 25. Ug nanglingkod sila sa pagkaon sa tinapay, ug giyahat ang ilang mga mata ug nanagtan-aw sila, ug ania karon ang usa ka panon sa mga Ismaelehanon nga nagapadulong kanila gikan sa Galaad, uban ang ilang mga kamelyo nga nagatangkil sa pahumot, haplas ug mera nga ginadala nila ngadto sa Ehipto. 26. Ug si Joda miingon sa iyang mga igsuon, unsay kapuslanan kung mapatay nato ang aton igsuon ug matago nato sa iyang dugo? 27. Umari kamo ug ibaligya nato siya niining mga Ismaelehanon, ug dili nato pagabakyawon ang atong mga kamot batok kaniya, kay atong igsuon siya ato usab nga unod, ug nagpatalinghog kanila ang iyang mga igsuon. 28. Ug may minglabay nga mga magpapatigayon nga Midyahanon, ug gikuha ug gipasakay nila si Jose gikan sa gahong, ug ilang gibaligya si Jose sa mga Ismaelehanon ang
sa kaluhaan kabuok nga salapi ug ilang gidala si Jose ngadto sa Ehipto. 29. Ug mibalik si Ruben sa gahong, ug ania karon si Jose wala na sa gahong, ug gigisi niya ang iyang mga bisti. 30. Ug mibalik siya sa iyang maigsuon, ug siya miingon kanila, ang bata wala na, ug ako, asa man ako paingon. 31. Apan gikuha nila ang sinina ni Jose, ug nagpatay sila og usa kandi nga lalaki, gitunlob nila sa dugo ang sinina. 32. Unya, ipadala nila ang sinina nga nagkalaing-laing bulok ug kini gidala nila ngadto sa iyang amahan ug miingon, kini mao ang among hingkaplagan, ilaha karon kung mao ba kini ang sinina sa imong anak o dili. 33. Ug kini naila niya ug miingon, mao ang sinina sa akong anak. Usa ka mananap nga mapintas mitukog kaniya sa walay duha-duha, giwatas-watas si Jose. 34. Og gigisi ni Jacob ang iyang mga bisti ug misuloob sa bisti sa kasubo, ug nagbalata gayod sa iyang anak sulod sa hataas nga mga adlaw. 35. Ug mingtindog ang tanan niya nga mga anak nga babae sa paglipay kaniya, apan siya wala bumuot nga pagalipayon, ug siya nagaingon, kay mokanaog ako ngadto sa lubnganan nga magabalata tungod sa akong anak, ug mihilak ang iyang amahan tungod kaniya. 36. Og si Jose gibaligya sa Midiahanon didto sa Ehipto kang Potiphar, ang sinaligan ni Faraon, ang pangulo sa bantay nga harianon.